There's a desperation that exists in the world, a growing helplessness we're at a loss to solve. We yearn for peace, yet fight for selfish reasons. We search for meaning, but fooled by illusions. What went wrong? Why does every day seem to get worse in the midst of doubt and temptation? God gives us the simple solution. Read the Bible, the Word of God will give you strength to face the challenge of living. Read the Bible, open it, feel it, understand it. It is the source of our hope when life is too heavy to bear, when all seems lost and unclear. Read the Bible and its message will wipe away your fear. Gather all the families of the world and read with one voice. Let God's words fill you with hope and heal your divisions. Increase your faith with the promise of salvation. Remove your doubts and heal the wounds. Read the Bible. The Word of God will give you strength to face the challenge of living. Read the Bible. Open it, feel it, understand it. It is the source of our hope when life is too heavy to bear, when all seems lost and unclear. Read the Bible and its message will wipe away your fear. Wake up, listen, see the world with new eyes. Walk in sunshine, wipe the sadness, unite the colors of humankind. Peace is elusive, but with God we can achieve it. His words have the power to unite the human race. Read the Bible, the Word of God will give you strength to face the challenge of living. Read the Bible, open it, feel it, understand it. It is the source of our hope when life is too heavy to bear, when all seems lost and unclear. Read the Bible and its message will wipe away your Unsa man ang gitawag nga original sin o sala nga panulundon? Mga igsoon, ang bunyag mong paghugas sa sala nga panulundon. Kay kitang tanan, adunay sala nga panulundon, walay gipili.
Sa unang mga adlaw, sa sinugdanan pa, sa wala pa ang bunyag sa tubig, ang ilang pamagi mo man ang pagtuli. Kaya ang pagtuli mo ang kahulugan sa paglimpyo aron takos nga mukaon sa dating karnero nga ihalad sa pagpasaylo. Gani, ang pagtuli mo'y usa ka kinanglanon aron mahimong takos nga piniling katawhan sa Dios. Ang pagtuli sa panahon ni Moses, usa ka sugo sa Dios, usa ka commandment. Ato kining mabasa sa Genesis 17:9 ngadto 14. Ang Dios mingon kang Abraham, kinanglan usab nga tumanon mo sa umabot mong mga kaliwat ang kasabutan tali kanimo ug kanako. Ang kalakinan ninyo ug sa umabot ninyong mga kaliwatan kinanglan magpatuli. Sukad karon kinanglan tulion ninyo ang matag lalaki kun siya 8 na kaadlaw. Lakip na ang mga ulipon nga nataw sa inyong balay nga mga napalit ninyo gikan sa mga langyaw. Magmatuod kini nga adunay kasabutan tali kaninyo ug kanako. Sama kanato, dili kita mahimong mukalawat sa lawas ni Kristo kung dili kita mabunyagan, di ba? Kay sa panahon ni Kristo, ang tuli gipulihan naman sa bunyag, kanang bunyag sa tubig. Ang tuli pagabuhaton sa ikawalo kaadlaw gikan sa pagkatao. Mao nga kinanglan ang bata bunyagan gyud usab. Meaning gamay pa siya sama sa pagpatuli. Mga igsoon, anong kinanglan mang bunyagan sa tubig ang matag linalang? Sa Salmo 51:5 nagaingon, dawtan ako sukad, ako mahimugso. Ug makasasala sukad ako ipanamkon. Ang pagbunyag sa tubig mo'y kahulugan sa paghugas sa sala bisan sa panahon ni Noah. Gihimo sa Dios ang paghugas sa sala sa katawhan pinagi sa dakong lunop, pinagi sa tubig. Dili pinagi sa paghugas sa buling sa atong lawas, kundi pinagi sa paglimpyo ngadto sa Dios gikan sa usa ka hinindot nga konsensya. Ang bunyag nagluwas kanato pinagi sa pagkabanhaw ni Kristo. Atong mabasa kini sa Buhat 22:16. Busa pagpabunyag na aron mahugasan ka sa imong mga sala pinagi sa pagsangpit sa iyang ngalan. Sa atong pagtulunan Katoliko, ang bunyag dili lang ang paghugas sa salang panulundon. Hinoon aron pagdawat kanimo isip sakop sa simbahang Katoliko. Bisan pa man sa kamaturan nga mga Protestante mamunyag ginamit ang Trinitarian kana nga formula ang gilatid sa Mateo 28:19. Daghan ang wa mo ilas sa klaro nga gitudlo sa Biblia nga ang bunyag kinanglan alang sa kaluwasan. Kung sila mila pa nini, sila mismo nakalapas sa ka batakang doktrina nga mao ang sola fide. Kaluwasan sa pagtuo lamang. Apan ang Biblia klaro kayo nga ang bunyag dili simbolo lamang, ang bunyag makaluwas. Sa Juan 3:5 nag-ingon, og si Jesus bitubags sa pagkatinuod, magaingon ako kanimo, gawas kon ang tao anak sa tubig ug sa espiritu, dili siya makasulod sa ginharian sa Dios. Ang bunyag lamang ang posibleng kahulugan ini. Ang mga pulong tubig nga ug Espiritu Santo nagpasabot sa aspetong sakramental sa pagbunyag. Sa Mateo 28:19 nag-ingon, busa panglakaw kamo ngadto sa tanang katawhan sa tibok kalibutan ug himua sila nga ako mga tinunan ug bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug Espiritu Santo ug tuloy sila sa pagtuman sa tanan na kung gisugo kanila. Ang mando ni Kristo dili sugyot lamang, klaro gayud kayo nga sugo nga adunay hinungdan, nga adunay epekto.
Ang bunyag may resulta sa pagkadisipulo. Pinagi sa bunyag, kita mahimong sinagop nga igsoon ni Kristo. O mga sakop siyang balaang lawas dinhi sa yuta nga mao ang iyang simbahan. Daghang salamat. Shalom. Usa ka pagtuo, usa ka tingog, usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. Hello Cebu, maayong buntag. Nagsunta ang kahayag nga nagsulti sa matuod, nadagan sa panghita ko. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Ang katutulungan sa mga katawhan. Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Hello Cebu, maing buntag Pinoy. Adlaw karon nga Miyerkules, adlaw sa ton inahan sa kanunay panabang, Hulyo 8, tuig 2020. Sa masarandan, among atong kaninyo kini mga balita nga nahipos sa CCTN, Channel 47 News Department headed by News Manager Kapitan Dennis Tabar. Among ipakita kaninyo kini mga front pages sa mga pamantalang lokal ug nasyonal ug mukutlo sa kami ug pipila ka mga balita sa mga pamantalaan. Magisgot-isgot kami sa mga butang nga may labot ang lungsod. Among basahon ang iyong mga text messages nga palangat nga tulumanon. Ang weather report musunod karong taon-taon. Ako si Manny De Los Santos Trabacal sa Masaraandan. Kauban nato atong partner batag buntag Konsihal Maluuano Ilocando Tabar. Kons, may buntag. May buntag sa viewers sa Hello Cebu, may buntag Pinoy. Sa dili pa nato ipadangat ang ato ang front pages sa mga pamantalaang lokal ug nasyonal ato sa unahon pagpadangat kaninyo ang ato ang latest weather update gikan sa Pag-asa Mactan. Mrs. Ned Salitrero Delfin, good morning. Good morning, Mamalu o Sir Manny. Mo kini ang ato ang latest weather update. Easterlies o init nga hangin gikan sa dagat Pasipiko ang nakaapekto sa eastern section sa Visayas ug Mindanao. Samtang wala kitay gi-monitor na mga low pressure area o bagyo sulod ug gawas sa Philippine Area of Responsibility. Ug tungod niini ang probinsya sa Cebu gubanang dapit sa Central Visayas, makasinati gihapon og generally fair weather, di na doon na lang kitay mga panagsang pagpanag-om ngadto sa madagom kalangitan ug patak-patak lang na mga pag-ulan, pagpanugdog ug kilat. Samtang kahintang sa ato ang hangin o kadagatan, nagpabiling hinay ngadto sa kasarangan na hangin ang kapasulabi sa tibok Visayas, ug ang kadagatan magmalinawon ngadto sa kasarangan ang pagbalod. Busa generally safe gihapon para sa atong mga mangisda nga mopadaot karong panahon na. Ug atong temperature range forecast sa Metro Cebu magsukad gikan sa 26 ngadto na 32 degrees sentigrado. Ang adlaw ni silang sa alas 5:28 sa buntag ug mosalop sa alas 6:00 sa hapon. Philippine Standard Time alas 7:55 na sa buntag. Gikan diri sa Pag-asa Visayas, DOST sa Mactan, kini si Ned Salitrero Delfin. Daghang salamat. Thank you very much, Mrs. Ned Salitrero Delfin. May buntag sab ninyong tanan dinha sa Pag-asa Mactan. Karon arita sa front pages sa mga pamantalaang lokal ug nasyonal. Unahon nato ang Sunstar Daily. Sa Sunstar Daily, si Matu on Cebu City. GCQ possible, but lockdowns to stay. Sa Super Balita sa Sunstar, Cebu City mag-GCQ sunod semana. Contact tracing sa syudad, gihingusgan. Sa The Freeman,
Cebu City may revert to GCQ, si Mato confident of downgrade by July 16. Sa Bonnet News, sa The Freeman, bombero patay sa COVID-19, tulo ka fire stations gi-lockdown. Sa Philippine Daily Inquirer, top Manila inquest prosecutor shot dead. Sa Philippine Star, ban on non-essential foreign travel lifted. Sa Manila Bulletin, COVID-19 death rate slows down. Ug sa Tempo, Manila Fiscal gunned down. Maugad tong front pages sa mga pamantalaang lokal ug nasyonal. Sa atong pagbalik, atong ipadangat kaninyo mga nagunang mga balita nga nakuha sa itong kaubanan sa CCTN News Department. Please stand by. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng maong building. Ani adto nga wala pa kong mugamit ug ko'y sakit akong tuhod, iglakaw na ko. Akong mga lutaha, no? Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mo kaon, nindot na ang resulta kay karon mo agi ta sa rampa diha, no? Maglakaw ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahi na kong lakaw kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. So ay mo gamit sa koy kay nindot kay resulta. Daghang kay salamat sa koy herbal capsule. Barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! In compliance with the directive to suspend all in-person masses as part of social distancing measures and the ban on crowd gathering amid the coronavirus pandemic, the Cebu Catholic Television Network is inviting everyone to our live TV masses, which you may view through CCTN Channel 47 on Free TV or the official CCTN 47 Facebook page with the following mass schedules. From Mondays to Saturdays, 12:15 noon, and on Sundays, 9 in the morning, 11 in the morning, and 5 in the afternoon.
Balik sa Hello Cebu, may buntag Pinoy ug karon sa atong mga balita. Naguna sa atong mga balita karong buntaga, kanhi hepe sa Criminal Investigation and Detection Group sa Philippine National Police ug karon mayor na sa dakbayan sa Baguio nga si Benjamin Magalong naabot na sa syudad sa Cebu aron mulusad og training sa mga pulis ug ubang mga medical team alang sa contact tracing sa mga nataptan sa COVID-19. Ang kasayuran ihatod ni Arnold Bustamante. Gisugda na karong adlaw ang pagbansay sa mga pulis, sundalog mga medical team sa kagaban sa Sugbo alang sa husto ug epektibo nga contact tracing nato nga mga tawo nga nagasugat sa mga nagpositibo sa coronavirus disease. Nangulo sa mong training ang mayor sa dakbayan sa Baguio nga si Benjamin Magalong din malampuson kini siyang pagtuwag sa COVID-19 silang dapit nga dili makakatap sa daghang mulupyo sa nga lugar. Gipasabutin niya nga wala sila moanhi sa Sugbo aron usbon ang sistema sa pagtubag sa virus apan ilang palambuon ang kapasidad sa contact tracing. Selected people of Cebu. We're not here to change the entire system. We're not here to implement something. We're here to train people to enhance their capacity in the aspect of contact tracing. Dugang ni Magalong ngayang ipaambit ang ilaga mga best practices sa Baguio o ubang mga lungsod sa probinsya sa Cordillera pagbatok sa COVID-19. Matud niya nga ilang nga bansayon ng mga health workers, doctors, nurses ug mga investigators gikan sa Philippine National Police o ubang mga law enforcers sama sa sundalo nga adunay kasanatian sa cognitive interviewing skills. Dala sa mayor ang unom ka mga trainers nga pulos eksperto sa natad sa Geographical Information System kun GIS ug link analysis. You will not be able to impart thoroughly all the aspect of this technology in just 2 days. And that's the reason why isa sa mga tao namin, isa sa mga members natin will have to stay behind for the next 2 weeks to make sure that everybody is well versed or understands the different types of technology that we're going to apply in contact tracing. Masaligon sa Department of Environment and Natural Resources Secretary Roy Simato nga magamit ang kahibalo ni Magalong may kalabutan sa contact tracing tungod kay nahimo niya kini sa ang syudad. Nakadayeg ang kalihim sa gihimo sa mayor sa dakbayan sa Baguio tungod kay na-control dayon niini ang paggatap sa virus sa ang lugar tungod sa mga programa ngayang gipatuman. Maraming salamat General Magalong. He is doing good in Baguio City, not only as the executive of the city but yung pag-contain ng coronavirus in his city. Ang kagamanan sa Sugbog ang kapulisan adunay 35 ka team nga moy mulusan sa contact tracing apan kuwang pa kini mato ni Magalong alang sa dinalian nga pagpangitan adto nga mga tawo nga nagasugat sa mga nagpositibo sa coronavirus. Tungod nini nanawagan si Police Brigadier General Albert Ignacio Sfero sa mga Sugbuanon kung kinsa ang moboluntaryo sa pag-abag kanila ilabi na sa mga tinun-an nga gustong mutabang sa gobyerno andam nila kining dawaton. Akong hangyoon lang atong mga estudyante diri sa Sugbo if they are willing to volunteer to be part of our central contact tracing facility, mga atong mga Sugbuanons to help us. Maybe you could bring your laptops or you could volunteer to be with your law enforcer and the city of Cebu to help us on massive encoding, massive data gathering because it will be a big help for us. Arnold Bustamante, CCTV News. Kagamhanan sa dakbayan sa Lapu-Lapu nagplano nga i-convert ang Hoops Dome ngadto sa usa ka isolation center. Kini aron masolusyonan ang pagkapuno na karon sa mga tambalanan sa COVID-19 patients. Ang kasayuran ihatod ni Fudge Anthony Inso. Nagplano ang kagamhanan sa dakbayan sa Lapu-Lapu nga i-convert isip isolation center ang Hoops Dome nga naa mahimutang sa barangay Gunob kinigumikan sa padayon nga pagtaas sa kaso sa COVID-19 sa syudad. Hilabi na nato mga pasyente nga nipakita og mild to moderate nga sintomas sa virus. Bato ni Lapu-Lapu City Mayor Junior Dahong Chan ng Department of Public Works and Highways kun DPWH mao imo trabaho nini ding gibana-bana sa mayor nga moabot sa kagatos ka mga pasyente ang mahimong ma-accommodate sa maong pasilidad. After 2 weeks, ang ato ang Hoops Dome, we will convert into an isolation facility for mild symptoms, no? Symptomatic. So,
kilid sa atong hopes daw pagutang punta og mga facility, no, kanang area. Itugan sa mayor nga napuno na gyud ang mga tambalanan nga nahimutang sa syudad sa mga COVID-19 nga pasyente. Kini gumikan na sab kay nagkadaghan ang mga nagpositibo o nipakita og mga sintomas sa virus. Hinaon aron maluwag-luwagan ang mga COVID-19 patients sa mga tambalanan, nagplano ang mayor nga ibalhin sa mga isolation facilities katong mga dunay mild to moderate lang ang mga sintomas. Ang atong hospital ang atong i-cover ato ng mga severe cases na mga symptomatic. Dugang sa mayor nga sa kasamtangan, ang syudad dunay 856 ka kaso sa COVID-19, diin 505 nini ang active cases, 313 ang naka-recover ug 38 na ang namatay. Fox Anthony Inso, CCTN News. Kagamhanan sa dakbayan sa Lapu-Lapu magbutang og lungon sa mga borders ug checkpoints sugod karong adlaw. Tuyo niini mao aron hadlokon ang publiko kalabot sa posibleng dangatan og galing dili mutuman sa minimum health standards. Si Foch Anthony Inso mobalik sa report. Pamutangan og mga lungon sa kagamhanan sa dakbayan sa Lapu-Lapu ang mga borders niini og checkpoints mato ni Lapu-Lapu City Mayor Junior Dahong Chan nga tuyo nini nga hadlukon kadtong mga tawo nga gahig mga og di motuman sa mga minimum health standards subay sa nasinati nga coronavirus disease 2019 kon COVID-19 pandemic. Kini sama sa pagsulob og face mask, pagstay at home, pagtinil og quarantine pass, pagtuman sa social distancing ug uban pa. Sa lungon na iyang stand na mo iyang giungkong lumon na ay nagasuwat ngadto stay at home aron dili pa sa room. So muna yung mga message mensahe ngadto nga atong ibuta kunya gawas ni ana naman tay mga areas nga naay mga tao nga daghan kayo utangan nato lumon dito sa may merkado publiko utangan nato lumon diri sa usok at checkpoint utangan nato lumon dito may muaya na gawas sa mga lungon doon sa mga purlon nga moadto sa mga barangay aron magrekorida diin dunay mga ipaskil nini nga mga pulong sa manalang sa namatay tungod sa COVID-19 gumikan sa wa pagsulob og face mask doon sa mga personnel sa City Hall nga mosakay sa purlon nga tahasan sa pagapod-apod og mga leaflets kabahin sa mga kaso sa COVID-19 sa tibuok kalibutan sa Pilipinas ug sa syudad. ang purlon muadto dito standby sa mga daghang balay. Meaning, kung naipurlon anang standby anang balaya, magpangutana ang mga naas balay. Kinsa mo namatay. Na may purlon. Kunya na ay nagtukar sa mga purlon. Kung sa may mga tukar sa purlon nga, atong ipaduyo. Kanang kanta nga mahinuklog sila. Ang kanta nga, hindi ito Palaumon ang mayor nga pinaagi nini butuman na ang mga upunganon ug dili na maginahi sa ilang mga aron sa pagpakgang sa padayon nga pagkatap sa virus. Foch Anthony Inso, CCTN News. Sa laing bahin Mandaue Fire Station, gi-lockdown naman namatay sa COVID-19 ang usa sa ilang mga empleyado. Mga personnel ipaubos usab sa swab test. Ang kasayuran ni hatod ni Mary Rose Sagarino. Gi-lockdown sugod kagahapon ang Mandaue City Fire Station, human namatay ang usa nila ka personnel tungod sa COVID-19. Ang kawani lalaki 30 City anyos namatay ni adtong Domingo sa gabi diin naabot ang resulta sa swab test sa susamang adlaw. Na-admit kini niaging semana sa usa sa tambalanan sa syudad sa Lapu-Lapu. Ano man na tayo nag-positive na kauban. And then region from siya, Bohol. Pero diri na sila nagpuyo sa Cebu City and then naman sila balay diri sa Lapu-Lapu. Ang kabumbiruhan ipaubos karon og home quarantine ug ang uban nag-isolate sud sa station. Matod ni Chief Inspector Bernard Batnag nga ulahing adlaw sa pag-report sa trabaho sa nitaliwan nila nga kawani niadto pang Hunyo 23.
Taliwala niini ipaubos silang tanang 50 ka mga personnel sa swab test. Kagahapon gi-swab test na ang pipila nila ka personnels. Dugang ni Chief Inspector Batnag nga aduna gayud kini epekto sa ilang serbisyo. Tungod man sa dili man kami kapag-responde pero naman kami kauban na volunteers ang saka mga senior mo diri sa Mandawi City. Naman sila fire truck. Hindi na kami fire truck sa barangay Kubangko. Sa pagkakaroon usa pa ang natala nga kaso sa fire station nga positibo og nitaliwan tungod sa COVID-19. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Sa ato katapusang balita, dugang mga doktor gikan sa kauluhan gikatakdang moabot dinhi sa Cebu aron motabang sa mga doktor sa pag-atiman sa mga COVID-19 patients. Ang kasayuran ni hatod ni Fudge Anthony Inso. Gikatakda nga maabot dinhi sa Cebu ang 7 ka mga doktor gikan sa kauluhan dinhi sa Cebu. Bato ni Dr. Mary Jane Luriche, designated spokesperson sa Department of Health, kung DOH7 nga ang maong mga doktor motabang sa pagatiman sa mga COVID-19 nga pasyente. Iya giduga nga i-deploy sila sa mga isolation centers o sa mga district hospital sa lalawigan. And there are 7 more doctors that are arriving in Cebu City from Luzon, no? But these 7 doctors that will be arriving, we intend to be able to augment the doctors in the LGUs, no, sa ilang mga isolation centers ug sa ilahang mga district hospitals. Nasayran nga una nang nipadala ang Armed Forces of the Philippines kung AFP og 7 ka mga doktor, 9 ka mga nurses ug 8 ka mga aidmen nga gideploy na sa ahensya sa mga pribadong tambalanan. Gitubag hinuon ni Luriche ang issue nga wala ma-train sa pag-handle og mga COVID-19 patients ang mga doktor sa AFP nga ilang gideploy base na sa gilotan nga pamahayag sa Cebu Medical Society. Suma ni Luriche nga why bisan kin sa kanila ang na-train niini tungod kay bag-o man ang mao nga virus. Dugang niya nga importante nga dunay medical infectious specialist nga mugiya sa mga doktor sa pag-handle sa usa ka COVID-19 nga pasyente. They are deployed to a private institution. Ikaduha, nobody is trained for COVID. If you're gonna ask me if the doctors are all trained for COVID, no. We never foresaw COVID. Kumbaga, all doctors are not trained for it except for the infectious specialist. Anthony Inso, CCTN News. Mga mga balita nga nahipol sa CCTN Channel 47 News Department headed by News Manager Kapitan Dennis Tabar. Inyo katong nakita ug nabati sa CCTN Channel 47 ug sa Radio DYHP. Cons, kanang doon naman tayo mga pinasidungkang ginapit o sa oras sila musud ko. Ato sa kang tagaan kag higayon nga makadiscuss, no, kay kagahapon ato ra bang gi-focus atong oras sa mga teachings ni tatay. So karon after sa mong discussion in time sad sa atong break, after the break nato sila pa sudlon. Daghang salamat Gons kay importante kay sa mahibaw kay mura og encouraging kay mong report pero di pa gid ni sigurado pero mura og doon na gamayng konsuelo tungod kay no less than the chief sa COVID-19 task force din sa Cebu nga si General Roy Simato mo magi murag mi padagan ni mo ang balita, no, ang tingali og ang Cebu City ma GCQ na sa ato pa ma-downgraded na sa karon nga ECQ. Og not only si Matu but also I think si presidential spokesperson Harry Roque. So anyway, mag-ampulitan niya na tungod kay arang-arang magandang tao na magkatrabaho man tao na itong mga kaigsuuna, no? Pero mo na itong ipangayo Cons na itong milabay na itong mga CB atong ipangayo nga naman na ang tibok Cebu City man ang atuang silutan sa nining pipilalang ka barangay o mga sityo na bisaka ang ilang mga COVID-19 infections. Ang atuang gisugyot na doon ay granular lockdown lang. Ugmao, ang ilahang nauna-unaan Cons sa IATF din sa Sugbo nga ang 20 ka mga rapid, no, kay mo man daghan kayo og mga nasakit dining coronavirus
mao ni ibutang sa gitawag og hard lockdown. So mag-granular lockdown no sa ato pa piliun lang gatong tag-as og mga kaso sa COVID-19 maoray i-lockdown. All the other barangays in the city i-GCQ na. Sa ato pa ug miyong kag Cebu City unsa may Cebu City? Cebu City GCQ na. General Community Quarantine pero dunay 20 ka mga barangay nga i-hard lockdown. So yun na. And I think that's fair enough. Mao na itong ipangayo daghan sa kay taon nga mga igsuna natong ningon nga nanong sa Pedro Pilon man si Juan. So mura og konsuelo and hopefully mahinayon gyud yun ini. Kay mo man gipaabot sa atong katawan. Although wa man takhabaw ko, I don't know og nagsunod ba si atuang amigo ang gwapo nga si Rodel sa monitoring sa City Health Department kung pila na ang mga bagko nga kaso. Actually, ang sa City Health Department yesterday, ilahang gianunsyo no sa ilahang page nga dated July 6, 2020 nga base sa rekomendasyon City Health base sa rekomendasyon matod pa sa COVID-19 monitoring gipadayag sa City Health Department nga base sa rekomendasyon sa Interagency Task Force atol sa meeting nila sa sayong bahin ng adlaw, dili na mag-post og daily reports ang Cebu City Health Department alang sa ilahang Facebook page sa Cebu City COVID-19 monitoring. Kini matud pa maoy girekomendar sa IATF aron malikayan ang kalibog o to avoid confusion with the public kay nagpadayon pa sila nga nag-harmonize sa ilahang data with the other health departments. Sa pamahayag nga giluwatan sa Cebu City Health Department sa ilang Facebook page, kini nagkanayon that the data we post each day are actual cases validated by our contact tracing teams, but to avoid causing confusion to the public and to harmonize the data being presented, we urge the public to refer to the DOH 7 official Facebook page instead. So good ni adtong kagahapong adlaw, dili na mo pagawas og updates nga ang Cebu City Health Department sama kani adto nga per barangay gyud. Karon ilan ang gipasa kay mao ko na advice sa IATF. So effective yesterday, ang mga data nga atong makit-an wala na sa City Health Department nga per barangay unta, kundi adto na sa Department of Health. Unya mao ni gipakita karon diri sa ato ang screen ni Rodel. Department of Health, Central Visayas Center for Health Development. Upon, if you notice it, the data that's being shown is just Cebu City, Mandaue City, Lapu-Lapu, Cebu, Negros Oriental, Bohol, Siquijor. Wala na susama kaniadto sa City Health nga specific yun o mas specify yun ang mga barangay. Mao ko na ni advice sa IATF nila, unya samtang nagpadayon pa sila harmonize sa ilahang data. So when you say refer to the DOH, ang makit-ani mo mao ni ang cases sa Cebu City, but now you don't have any way of knowing kung asa ni nga barangay kung kumpara adtong sa City Health. I don't know if kini ba mo'y rason or apil ba sabka tong nanggawa sa Facebook nga daghan kay kaso sa Guadalupe apan nakita sa listahan nga ultimo mambaling nga barangay gibutangan sa tumoy og Guadalupe, Cebu City. So I don't know, maybe that's also one of the reasons, but ang ilahang gipadayag sa ilahang Facebook post is that this is upon the recommendation of the Interagency Task Force. So ang Department of Health updated di ilang ipagguha. That means kining atong mabasa karon mo ni ang ilang nakuha kagahapon. We'd like to believe so kay mao man ang ilahang gipagawas nga data. Okay, good. Ambot og nganong unianan o kasimple nga trabaho. Ambot lang, stop me if I'm wrong. Murag simple ra man kay tan-aw no figures naman na imo ra nang kuhaon gikan may mag-ikaw gid mismo manawag ra man ka sa mga tao nga mo'y nagkupod sa record dili pero
tingali o doon na pa yung mga pasikot-sikot nga na. I think one of the reasons is kana pong disconnect ba kay diha man gyud toy time nga maguna pa og release og figure sa page unya wala di ay na I mean the barangay officials who are supposed to also be made aware of the situation will be caught flat-footed kay adto na sila makaybaw nga ang mga tao magsige nagtawag asam manikap na may tulo sa atuan na may upat na may napu asam ni nga sityo and then sila pa mo magkabuang og pangita kung asa gyud ni mag-verify when supposedly unta to before publishing it it is expected supposedly nga nakig-coordinate na sila sa barangay to verify. Mao to nga ang mahitabo labi pa sa mga boundary cases madiin-diin og attribute adto kani nga barangay dili di ay dire kay sa pikas di ay ingon ana nga cases ba. That's probably one of the reasons. The same thing with DOH. Ang DOH kay General man may ngumalag sa Cebu City. Mangutan na sa dihapo ang mga tao asa man napita sa Cebu City. Pila naman kabuk sa mo ang barangay. Well, anyway, sige lang. Sila man ang IATF na nagbuot nini. Ambot nga naman sa ilang tumugtuyo na sige lang. Ilan lang na. Anyway, di adini ang mayor sa Baguio City nga si Mayor Mangalong. You know, this guy became popular during the Senate investigation. Kalabot nga itong mga tao nga gipangbuhian no nga tumapa siguro sa balaod ang ngayon ang buhian but the testigo siya nga dunay mga dili ang ngayon buhian nagibuhian gid. Kini si Mangalong is a former CIDG head. Yes. Muna ilang gihong katarungan nga maayo siya muda og investigation. Muna nga ang contact tracing tracking dito sa or tracing sa dito sa Baguio City pero effective kuno kayo diya karon siya dire aron pagtabang ug pag-train sa tuwa nga mga kapulisan ug ang ubang mga volunteers ug unsaon sa pag-trace non ining mga tao nga dunay contact sa ka positibo sa COVID-19 and kung akong una-una ba doon na paggiday ni mga techniques no abito na ako ikaw na akadiha imo lang isuwat ang mga tao kinsa imo nakaistorya kaniadto kinsa imuhang mga kahugoy-hugoy and then that's the time nga ato adayon nga pangutan-on na sila di ba ipa testing natin ang style ni si mga halong kay lain man kuno magpabilin man ganito ng siya sa katao din kung manguli na sila dito sa Baguio City doon na siya sa katao din ay bilin aron gyud pagsiguro nagkatong ilang gitudlo o gyud ang matuman. Moy matuman. Yeah. So ano ka no? Meaning kung itudloan mo diri, nya mo comply mo karon di ta kasiguro nga niglakaw sa team mutuman pa ba mo or unsa ba ka ha? Kay binlan gyud. Ganon ba 'yon? Murag sa highway tao pero sa lang basta kaayuhan hopefully matuman ning tanan no daghan kayo ang mga maayong kalabuan gani ang ako nga usa ka kalabuan nga ako ang gisiguro og nga mapahibaw ng katawan karon kon kining mahitungod sa pag-angkas no pag-angkas sa mga tao sa motorsiklo this is not the angkas nga katong what do you call this? Not the app. It's the actual verb, the actual backriding. Actual backriding yun, kanang angkas yun. Unya, muna ilang gitunan, dugay naman nilang gitunan, kanang dunay face shield, kanang dunay plastic sa luyo sa driver, sa ato pa nag-separate sa driver o sa pasahero sa luyo, sa taas na plastic, unya, dili ka kahikap sa driver. Unya ma-separated ang driver ang pasahero. Mo nilang gitunan. I think they're about to approve this already ang interagency task force sa kauluhan may consider na sa recommendation. Ang recommend ni si Bohol Governor Arthur Yap no. Unya kining ang inalang gihuwat ang Department of Transportation kay Moman ang National Task Force against COVID-19 kay Munis lang mo provide o guidelines. That means it's only the guidelines
ang ikinahanglan na lang pero kanang idea murag that's already a proven principle and that's good news, no? Dili lamang sa mga tao, labi na gyud ang mga kaigsunan ng tao nato nga nagpalit ng taong motor kay para sa ilang pamilya at sa mga bata pagpangumpra labi na ning mga ilit-ilit ng mga dapit mo rin importante in taon kayo, no? Una nga ako gining gisingit karon kay murag makahatag ning kahumpay usap sa mga problema sa atong kaigsunan. Di ba, Cons? Yes, sinaot pa unta. Kining doon na kay Kwan, doon na kay nakuha ng report may tungod ining swine flu. Kaya dito sa Manila, doon na gitukod ng monitoring task force. Oo, naghimo sila og task force on swine flu, no? I think mao ni ilahang advanced na lang sad nga lakang aron madali kung unsa man gani ang mga problema ani. Doon na sila gihimo nga monitoring task force nga ilahang gi-set up aron mo monitor ni ining bag-o o gikabalakan nga swine flu nga matud pa dunay tendency o dunay dako nga posibilidad nga will be another pandemic nga angayan nga bantayanan sa ato ang mga kaigsuunan, no? So ang task force sa COVID-19 ni-approve sa rekomendasyon sa Department of Agriculture nga mo-adopt og protocols ug surveillance mechanisms aron kapugngan kining pagkatap ni ining bag-o nga strain sa swine flu with pandemic potential. Ang pag-approve sa maong stratehiya gituyo o gitumong aron mapugngan ang transmission ni ining G4H1N1 nga nalakip sa Resolution number 52 issued by the Interagency Task Force on the Management of Emerging Infectious Diseases ni adtong Lunes. Kining maong approach nag-require sa pag-set up sa interagency surveillance mechanism alang ni adtong mga swine farms ug mga nagtrabaho sa mga swine farms labi pa kadtong mga regularly exposed to pigs, no? Kining mga naad sa mga babuyan, nagnegosyo babuyan ug mga trabahante ni ining maong mga dapita tungod kay sila mo dunay grabe nga exposure. Kining maong mga paningkamot itakdo sab ni sa global efforts to monitor the disease. Kini maoy gibutyag sa maong resolusyon. Dugang mga pagtuon sa maong virus ipahigayon usab. Ang Health ug ang Agriculture Department inabagan sa Customs Bureau gimanduan na nga striktong ipatuman ang Food Safety Act of 2013 diin special focus ihatag sa Section 12, Item B sa maong balaod nga nagpadayag nga ang mga imported nga mga pagkaon kinahanglang ipaubos sa inspection o clearance procedures at the first port of entry to determine compliance with the national regulations. Ang Department of Agriculture may pahimangno usab sa publiko batok ni anang pagpalit sa mga karne online taliwala sab ni ining nadiskubrihan nga bag-ong strain o bag-ong klase sa swine flu. Sa public advisory ang National Meat Inspection Service miauhag sa mga konsumidor nga mopalit og karne ngadto lamang sa mga lokal nga mga tindahan diin sila makakita gyud kung unsa ang ilahang gipangkumpra. Matud sa NMIS statement, without physical access to the items being sold, consumers buying meat online have no way of knowing its quality and rely mainly on textual description and images provided by the seller. In buying highly perishable food such as meat, any inaccurate, false, or exaggerated presentation of facts may cause potential safety hazards. Ang NMS advisory giluwatan usa ka semana human ang mga researchers sa China nakadiskubre nining bag-o nga klase sa swine flu nga matud pa posibleng makatrigger og pandemic. Ang maong virus nga ginganlag G4 gikan kini sa H1N1 strain nga nakamugnag pandemic niadtong tuig 2009 human kini nahimong mabalhin ngadto sa mga tao or after it became transmissible to humans. Tungod kay ang publiko giauhag man nga magpuyo sa panimalay taliwa ni ining COVID ug ang pagpamalit sa mga palaliton online dili nato malilong usab nga nagpadayon og nikusog pa man gani. Ang NMIS miauhag sa mga konsumidor nga magmatngon gyud sa pagpamalit ni ining mga produktong karne. Mao nga matud sa NMIS sa mga konsumidor kinahanglang maniguro nga adto sila mamalit
sa mga lisensyado nga meat suppliers. I remember kaniadto Sir Manny diha toy nagsigig push aning frozen meat, no? So karon awhag sa NMIS local gyud aron kabaw gyud kag diin gikan. Well, magamit ng abilidad ni Governor Gwen Garcia nini kay siya man mo'y nadungog kayo, may stricto kayo nga dipatuman sa mga lagdaw reglamento batok na itong African swine flu. Fever. Yes. And you know, diri sa atua, I remember if you travel from anywhere in land in Cebu, sa eroplano pa lang ingnon yung kadaan nga dili pwede mo da og mga pork products og pork byproducts. But when you go from here to Taiwan, it's not just limiting to the pork products, apil ang mga seedling, mga tanom, ultimo mga pagkaon nga package dili pwede, and they really inspect you and you have to declare it or throw it. Otherwise, if imong palutson niya masakpan ka, pamultahon kag dako kaayo nga multa. And I think this is very good, no? Because if it keeps people within the country or that city or province safe, mas labing maayo kaysa masudlan unya mataptan na hinuon ng uban pod nga mga kahayupan din sa atua. Unya transmissible to humans baya. So delikado sab kaayo. Unya wa nam tay oras mo break sa ta, unya sa atong pagbalik atong hinabion ang atoang duha ka buok nga mga bisita karong buntaga atong mahinabi online. Please stand by. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng maong building. Ani adto nga wala pa ko mogamit og ko'y sakit akong tuhod, iglakaw na ko. Akong mga lutaha, no? Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mo kaon, nindot na ang resulta kay karon mo agi ta sa rampa diha, no? Maglakaw ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahin ako og lakaw kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. Suway mo gamit sa koy kay nindot kay resulta. Daghang kay salamat sa koy. Herbal capsule, barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay!
Bisan asa pa sundan taka, bisan asa pa ng dapit ka, bahala nagmahapla pa, bahala nagmapas mo na, makita ka lang my loves, okay na. Muapas ko nimo bisan sa kintulimbo, andam kong muatubang mga linog o bagyo. Ang importante lang ikaw makita ko, mupahiyong ka lang, happy na ko. Apas ko nimo bisan sa kintulimbo, andam kong muatubang mga linog o bagyo. Ang importante lang ikaw makita ko, mupahiyong ka lang, happy na ko. Apas ko nimo bisan sa kintulimbo, andam kong muatubang mga linog o bagyo. Ang importante lang ikaw makita ko, mupahiyong ka lang, happy na ko. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Maraming salamat sa buong may buntag Pinoy. O karon mga igala, doon na tayo mga pinagsiduglang dinapit. Ikan sa ato na lang pailailan nyo karon taon o ay mong kahibong mga igala tungod kay gigamit kini ang pareha sa kuha, no? Zoom sa pinaagi sa technology sa mga dili nga kahimanan. Konsyal Malu, please do the honors. Yes, kauban nato karong buntaga online to discuss about some very inspiring concerns. We have with us the founder and the president and the chief executive officer of Spring Rain Global, Dr. Glenda Antonio. Doc Glenda, good morning. Good morning. Okay, aside from Dr. Glenda Antonio, we also have with us the Business Development Executive of Spring Rain Global, Sir Andrew Baltazar. Sir Andrew, good morning. Good morning po. Good morning, Cebu. Okay, it's nice to have you join us online today. May we know what you've been busy with in Spring Rain over the how many months did we have na ba this pandemic? Around 3 months or more of COVID-19 and staying at home. Kumusta kayo? And how has Spring Rain been dealing with this pandemic? Good morning po. We are doing our own initiatives of our COVID-19 economic response. The members of our ecosystem in our network are doing this Care for 2020 campaign, where we are promoting our collective efforts to focus on 8 major advocacies. We look at it as very much affected in this pandemic. We are promoting support for the advocacy on homelessness, livelihood, and for tomorrow, which is what we are going to promote,
is going to be an advocacy focus on care for education. We are also looking at 5 more advocacies like the advocacy on environment, capacity building, livelihood, indigenous peoples, and health. So it's a Care for 2020 8-week campaign where we ignite more partnerships and we want to look at the situation of the community all around the constituents where Spring Rain is partnering with. Both of you are based in Cebu, no? Si Dr. Glenda Antonio and Sir Andrew Baltazar? I'm out here in Cebu. Andrew is in Manila. I'm based po in Manila po. Mm-hmm. Okay. Yes, Kamusta naman kayo dyan in Manila? Well, better. We're much better than a few months ago. The government has lifted naman po ang mga restrictions, so mas nakakagalaw na po kami in terms of even the barangay passes. Mas okay na po, mas lumuwag po. People are just following the restrictions, of course, para po sa safety po ng mga tao. So medyo mahigpit pa rin po ang Department of Transportation. Pero in a way naman po, we need to get our essentials and even livelihood for work, nakakalabas na po kami dito po sa Manila. Mm-hmm. Well, I heard that you have a partnership also with Tatay Dodong for education, to make education under the new normal easier and perhaps let the people learn how to adapt. May we know more about what your plans are for education? So Tatay Dodong or the is also part of our ecosystem in Spring Rain Global, and we have acknowledged the essential of education going into the new normal nowadays. So we have partnered with Tatay Dodong on some technology on online and cable internet, which is very much needed in the educational institutions, getting the students and the teachers and the community ready for what is it in the new normal. And actually, that's what we are going to share about. Andrew will share more about what's going to happen tomorrow in a virtual conference of one day, which will talk about innovations and education. Drew? Yes, tama po. Thank you po, Dr. Glenda. Ang nangyayari po kasi right now in our situation, Okay. Which we are. I think it's our connection. While we're trying to check our connection here, our virtual connection to our friends, 2 from Cebu and 1 in Manila, let's try to see if it's something that we can fix immediately. No? Kaya it's important katong gi-share ni Sir Andrew Baltazar about their activities tomorrow. Kining join, inviting everybody to join the Care for Education 2020. So let's see if they're okay now. Can we check the signal again, Sir Andrew, as you were saying? Yeah, sorry po. My signal sometimes it fluctuates po. I guess this is another reason kaya po nakapag-partner rin po kami kay Tatay. He is one of our members sa ecosystem, and he has a cable network po that's stable and offers a high bandwidth at a very affordable price also. So we help his office with philanthropy because he also creates and develop content para po sa network niya where we offer distance learning. Sa bago po kasing normal, everyone has gone online or virtual para po sa flexible learning, distance learning, and we believe our partnership with Tatay and the network as a service, as a technology provider is also crucial. Now, bukas po sa Care for Education virtual conference po natin, we invited Undersecretary Umali from the Department of Education. We also have philanthropists like Dingdong Dantes is also invited from Yes Pinoy Foundation.
I will also be a speaker in representing my foundation po. It's called Aklat Foundation. And Tatay Linjua is also another speaker from the technology side as a technology provider or innovator para po to collaborate and collectively discuss the innovations in education so that we can find solutions together find solutions whether it's technology based or experience based and share insights. So we have global speakers also coming from the UK and different parts of the world to also share insights kung paano po what's happening in the global landscape with education. Our purpose po for tomorrow's conference is to be able to share insights and collectively solve the problems that we face with the education today so that this coming school year is hindi po siya mahihinto. A lot of discussion po kasi happening right now is the tuition fees na nangyayari po. Tuition application basically is marami po mga parents na syempre out of fear is hindi po sila bumabalik sa eskwelahan and we don't want to hinder the education for the kids. So we want to bring the education to the people to the families' homes sa mga bahay-bahay po nila through technology, through the internet, through Tatay's Innovation, and other resources that we find online with partnerships with the Department of Education. So yun po yung mga isi-share po natin bukas. So we are inviting, since this is a virtual event hosted by our organizer Spring Rain Global, ang domain po for registration and participation is www.springrain.events. I'll repeat that po. www.springrain.events. Yun po yung domain or URL. Okay, what time will this be starting, the virtual conference tomorrow, and what would it take for somebody interested to be part of this conference, to listen in on the discussions, and to be able to witness what you guys are collaborating throughout the conference? So the event starts at 8 a.m. po. But we are asking everyone, encouraging everyone to pre-register today, as early as today, para po bukas, they can easily just log in into the system. If there's an influx of people registering in the morning, we might have some technical issues, so we'd like to avoid that. We're asking everyone to be registered today at www.springrain.events. So by tomorrow morning, as early as 6 or 7 a.m., before 8 a.m., mag-login na po tayo. The program starts around 8:15, I believe, in the morning, and it goes on for the whole day. The morning sessions will talk about more on institutions. We have our guest speakers coming from the institutional organizations, schools po. We have in the Spring Rain Network po kasi, we have more than 200 schools that are part of our ecosystem that we help in philanthropy. We are also going to be joined by schools in India, and schools in Africa. We have some philanthropic development offices also operating in other countries that will participate and also join us. And the afternoon naman po is more on the unconventional or still teaching, still learning online that results in online livelihood. So we have speakers naman po that would tackle the more forward-thinking ways, solutions of training, conducting everything online. And of course, we're able to do that with partnerships with our Okay. Sige, let's try to see, no? I think it's really, this is quite normal in online discussions, but we'll see, no? This is good, and mas maayo gyud
matud pa sa giingon na Sir Andrew nga maka-pre-register karon because tomorrow 8 o'clock magsugod ang expected nga start sa conference, but mas maayo if you can register ahead today para mahibaw-an kung pila gyud ka buok ug mapangandaman sab ang gidaghanon sa mga tao nga moapil sa virtual conference ug mga adlaw. Atong i-check no kung niya na ba okay na ba ato ang connection. Okay, sige, we'll try to bring that back again later, no? So Tatay Dodong is one of the speakers tomorrow to discuss the technological aspect because Tatay Dodong Mangod is kibaw sa ni kabahin aning teknolohiya, no? So let's try to see. We were cut off earlier today in the discussion. We were cut off in the parts where we were discussing the afternoon session regarding online and forward thinking in terms of livelihood and the economic aspects in the new normal. So Sir Andrew, if you could kindly repeat what would comprise the afternoon portion of the discussion, and if you could also include who are our target audience aside from you saying that there are a lot of schools who are part of the Spring Rain ecosystem. Sir Andrew? In the afternoon session, one of our speakers is from FH Moms, which stands for Filipina Home-Based Moms.com. It's a community of 200,000 moms who have livelihood now purely online, and they've been doing this even before the pandemic, which is actually helpful because it's proven already, and they are looking for more people to help, and they are on the afternoon sessions. So the speakers in the afternoon will emphasize or share insights and success stories so that Filipinos can be employed kahit nasa bahay-bahay po tayo. That's in the afternoon session. And then our audience that we hope sa mga viewers po, we are inviting educators, teachers. We are inviting parents because of course the parents would see some solutions on virtual schooling, technologies on learning management systems, distance learning. So paano po tayo makakapagturo sa mga ating mga anak? So aside from that, we are inviting LGUs officials who are of course under the DepEd, pero sila po ang sa mga public schools po nila within the area. So we're inviting them as well. So it's a mixture of government, mixture of nonprofit, mixture of religious congregations, and also even corporations that we are inviting to be to watch as guests for tomorrow's event. Ms. Okay, Glenn? Dr. Glenn. Yeah, Dr. Glenda, is there anything you might want to add in terms of, is there a need for them to pay, or is this virtual conference for free? What do they need to prepare for them to be able to pre-register for the virtual conference tomorrow? Yes, Spring Rain Global is actually sponsoring this entire virtual conference, so it is for free. All they have to do is to register ahead of time, as Andrew was saying, www.springrain.events, so that they can log in immediately tomorrow. Now, for the password, it doesn't mean that you put the password of your email. You put the password of what you want to remember for the event. Because that has been one of the questions. What is the platform that you will be using tomorrow? Is it going to be Zoom still? Yeah, it's Zoom, but this is very interesting because we will allow everyone to experience a virtual kind of a 3D type of conference. So you will really be entering into an auditorium and see for yourself that learning can really be possible. Because we want kasi na ang students na to, teachers, and even everyone else would look at seeing the new normal as something we have to adjust. So we want everyone to experience how it is to look at a virtual type of learning, or engaging. Kasi po mayroong pagpasok mo sa login, you could see an auditorium, you get inside, and meron din po tayong booth wherein pupunta ka dun sa room. So we really na have a walkthrough experience with this. Yes. And then when you go through the booth, pipili ka kung sinong gusto mong i-enquire, and they will also entertain you there. Like DepEd will be there to entertain also some of the questions, and they will also be sharing their initiatives. And
yung goal din natin po kasi here is there is no single solution if we do it alone. But if we share collectively in all sectors of society, our needs will be addressed also as an ecosystem. Yun po yung ating goal dito. Okay, on my personal Facebook page right now, on my messenger, I'm receiving a lot of pings and inquiries from teachers, some of them from private, others from public school. They're really very, very interested because as we keep saying before, COVID-19 is not just a problem, no? It's also considered a game changer in about every aspect of our lives. And as school year draws near, we keep hearing that August is going to be the start of the school year, and I think all of it is going to be online. A lot of teachers are also apprehensive but excited to start and learn in this new chapter. On the part of the parents, I can really feel the apprehension, because one of that would be, how would my kid learn properly if she is left on her own with devices, electronic devices? But I think this is something that we should also be very blessed to learn together. I think that in every crisis there is always an opportunity to make something better for ourselves and for the system. I think this would also be good for education. So I'd like to invite everybody to really take the time tomorrow to join. It's going to be all right, no? Kasi this is whole day, but being virtual, they can just log in and out if needed, or just take their lunch in front of the screens, right? Yes. That's tama po. That's correct. Oh, may I add? Okay. I'd like to add, because of our partnership also with Marble Class. Tomorrow will be there will be an introduction or a presentation on a virtual schooling that's 3D and interactive. This is to help the students po kasi give a different learning experience so that they can be engaged. Kasi you mentioned po kanina, how would the kids learn in front of devices or Zooms and keeping their attention spans? Yes. So with Marble Class po tomorrow, they get to go into an animated world, 3D, just like Minecraft, and navigate around, go to PE class, go Interesting to for the kids. library and have resources. Opo, at free will, they can get to navigate, and we have that commercial going, but that's going to be a part of the presentation in the morning. So the teachers who are inquiring now and the parents, we encourage everyone to join to learn more about our technology-based and creative and innovative solutions we would like to share. Okay, I hope you also have a poster of this event or a link that perhaps you could send to me on my messenger so that I could also share on my wall, because today it's very crucial for our teachers and those in the education sector, even the parents, to really take a look into what we can expect in the coming school year. Yeah. Opo, will do. Sure. Thank you po. Sige, lastly, I'd like to give you guys the opportunity to invite once again our viewers on TV and online to join you for tomorrow's virtual conference. Dr. Glenn? Yes. Thank you so much, CCTN, for this opportunity for us to share. I'd like to invite everyone from teachers, parents, students, those running educational institutions, those in the government sector running public schools, and everyone who believes that education never stops. And we believe that this pandemic should not put us into fear, and fear leads us, we don't know where to go. So allow us to share with you very, very various perspective of how you could position for the teachers and those in the educational institutions. This is a good way for you to do future skilling and how you could prepare better. And for the educational institutions, look into that best technology so that the students will have a very conducive way of learning. And for the moms and those who have lost jobs, online livelihood is still a way to learn. True. So this is very exciting, and let's take advantage of this opportunity. We have gathered partnerships in order for this conference to be made available for everyone. Thank you. Thank you, Dr. Glenda. Sir Andrew? I would like to invite everyone that Dr. Glenda mentioned.
But I'd also like to share that because I also have a foundation which is ACLAD, and my advocacy is, of course, to help and teach the communities with English teaching. So for the teachers out there who would like to have a TESOL certificate, which is a globally recognized certificate, we are offering some scholarships, so programs for professional development. So these are we're going to have a booth tomorrow, and with a partnership with DepEd under USEC Umal. Okay. Is it me or is it the connection of Andrew again? I think it's Andrew. Okay, I think it's Andrew. Sir Manny, napakailaing mga pangutana, Sir Manny? No more. I'm just grateful that the spring rain has education as one of its advocacies. True. Because before this day, we were in the quandary whether we will have the education year 2020-2021 because there were talks that the president really wanted to not ditch open education this school year. So I'm very happy that we will be educating not only common people but also people in government. True. How to do it. Thank you so much for coming and telling the people of what you can do. Tinuod yun, Sir Manny. Yeah. So I'll try to see if Sir Andrew can still make it back for his parting message, but in the event that he won't be able to fix the connection, or our team here is trying their best to work out on the connection, but in the event that we won't make it since we are running out of time already, I just would like to say thank you to you, Dr. Glenda Antonio, and to Sir Andrew Baltazar for joining us this morning. This is quite an eye-opener, for us, for our viewers, for the techie. It's very interesting. For the not so techie, it's also something that's good enough for learning. I highly recommend this because for those who are experiencing anxiety and depression, it's good to deal with that feeling by learning something new or trying to learn something that might be useful to you in terms of information and knowledge. So thank you, Dr. Glenda Antonio, and Sir Andrew Baltazar wasn't able to say goodbye properly because we've been having issues with our connection, I think because he's farther. He's in Manila, no? So thank you so much, Dr. Glenda Antonio and Sir Andrew Baltazar for joining us this morning. Onya, Sir Manny, ato sa ipadangat ang giandam ni Tatay Dodong, ano yung pulong o kinabuhi? Ang tao nga muhatag siyang kinabuhi kang Hesus, may kausaban gyud mamahitabo siyang kinabuhi. Usa ni mo ang iyang pagkontrolar sa iyang kasuko. Kitang tanan anahan ining maong tawhanong pagbati. Ang pagsunod kang Hesus nagpasabot nga maningkamot usab kita nga musunod siyang kinaiya. Siyang pagkapapainobsanon o sa iyang malumong kasing-kasing. Sa Efeso 4:26 na gaingon, kung masuko kamo, bantay nga dili kamo makasala. Ug ayaw palungtara ang inyong kasuko sa tibok adlaw. Sa mataki gayon nga ikaw masuko, kini maghataw dili mayong resulta. May mga balatian nga masakitan. Labaw sa tanan, maghatag kini kadaot sa imong panglawas. Kay kini may direktang epekto sa panglawas sa tao. Sa Santiago 1:19 sa 20 nagingon, timanay kini, minahal ko mga igsoon, kinanglan nga kamong tanan andam sa pagpamati. Apan, dili madali-dalion sa pagsulti ni dali masuko. Busa pangayowa sa Ginoo nga magkalingkamas ka ining negatibong pagbati. Maigsoon, mao kini
ang pulong nga naghatag og giya sa atong kinabuhi. Pagampo kita. Samahan sa anak sa Espiritu Santo. Nagitong Amahan, pasayloa kami sa mga higayon nga nagdala kami sa mong kasuko. Gusto na mong isalikway kini mong datag na kinaya. Tabangan kami sa mong mga pagpaningkamo. Kining tanan namong gipagayo pinagi sa mong bugtong anak si Jesu Kristo. Amen. Samahan sa anak sa Espiritu Santo. Ang pulong mo, ang diwat sa galang ko. Pulong kinabuhi ni Tatay Dodong Limchua may nagtapos sa atong tulumanon, mga tag-dispensa kay na-extend yun tagamay because the discussion was also very important unya ugma na biya to. Daghang salamat sa Koy ug sa Philippine Airlines. Thank you so much Archbishop Jose Palma. Nanay Dayan and Tatay Dodong Limchua. Thank you Sir Dennis Tabar. Salamat. Atong mga kaubanan sa TOC, Sir Robert, Miss Inday, Miss Joanne, Sir Michael, Sir Rodel, Sir Raymond, Sir Bruce, ug sa studio si Ferdy. At ang ito mga balita karong udtos, mga balita sa alas 12, humanin ito Santos Camisa ang manukad sa CCTN, Holy Family Oratory. Unyang hapon live, PRO7 Action Files, ug karong alas 5 sa hapon ito mga balita sa Sayri 47. Ako si Malu Inocando Tabar. Ako sa Manny de los Santos Rabacal. Hello Cebu, maing buntag Pinoy. God bless. Bye. Usa ka pagtuo, usa ka tingog, usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. Ayaw na lang pagreklamo. Total, naghan mo mga katabang mukhaon niya. Sige na, lingkod na kay mga unta. Muna, ikaw mo yung pili sa atong pagkaon, ha? Dear Father, and Son, and Holy Spirit. Amen. Lord, thank you kayo sa chance kayo maghatag, sa paghatag na kong experience nga bago, na nakadto kong isla, nga nais kaayo. Nya, salamat kayo, nga nakoy baong tita, bisan pa sa akong gipangayo nga akong mama ug papa unta makita nako nya karon gitagaan ko nimo baong tita ug dako pa jud kay nga family including nga na si Ryan, nabutan kaayo, nato tayo mo siya i-bless. I-bless nimo siya always. Ninot man ta magpadayon gyapon ang kabuutan Lord. Thank you kay Lord ug i-bless niya pagkaon Lord hinaot pa nga ang magkaon ni any healthy o mahatag ni blessings sa tanan. This we pray in Jesus' name. Amen. Father, and the Son, and the Holy Spirit. O sige, mga na ta. Ryan, muna. Thank you.
tita. Darang mo nindot sa spot. Kibaw ka tita, di man angay butangan niyag floating kay ngano. Matabunan ang view sa mga turista. So ang angay gyud diri dapita. Oh? Awaw. Mo ay kanaraan. Social makaka. Panindot ani? Oh? Di lagi white class lagi. Unsa man ka oy, wa kay taste? May pa man kung nagdako sa bay sa gupanan kaya pa koy taste. Sugutan nang para na butang-butan ba kay action diha bisag imo pa nag-actionan bati jud. Sakto jud to tita. Diri na to ibutang tita, nya tanawa si. Karon palagay wa pagay gibutang nice na kayo. Sakto ra. Butan mo kay anan, nya. Socialize tag mga fresh mga atong ni-serve, di ba? Usually man gud ang kanang mga turista tita. Ganahan sila adventure, so ganahan sila layo-layo. At the same time, makatabang pata sa mga bangkero, na sila business, kanang mga ginagmay nangangabuhi sa diri, mga atong mga mangingisda. Di ba tita? Bitaw, no? Pero, di man ka nakakuha ng mga idea, ha? Simple tita. Ako mo guys suguon ni mother nga mangumpra niya kana mga puto sa buwad, puto sa saging, yan puto sa unsa lang nga putos basta nagay na siya mabasa, ako na siyang basahon. Nya kada gabi tudloan ko niya unsa pagbasa. Yan am ko nabasahan nga sa Wow Philippines basa sa DOT. So mo na siya mag-promote og tourism, man nakabaw ko unsaon. Di ba tita? Nice ako idea? Oh, nice kayo. Wa jud ko magtuong nga daghan kay kag nahibaw-an. Yes, tita niya. Abi mo, tita. Kiba pa dyan gumapaint. Akong plano, ako na siyang pintalon. Pintalan mo your face! Masakay! Sip-sip! Ayan. Pasensya na kay tita. Di lang ko ganahan sa mga taong ingana agad. Mangurog jud akong dugo. Kana imo na ibawaan? Paper widening? Daw. Ryan, gusto na ha? Palaaway kay ka. Bitaw! Unsa lang paper widening? Ay sigpalapad papel! Moto siya tita, di ba? Floating restaurant. Unya atong butangan og bridge para molabang dito sa atbang. Unsa gina diha tita? Kana din ha? Oh. Part niya po na din, Oh, part niya po na, pero nindot ta siya butangan po ng bridge. Yes, nandog bridge tita, duha ka bridge. And then, pwede sad nato sa tunga butangan nato na musician, di ba tita, nakadahang friends nga kabaw mo kanta, di atong panindutan, ato ni siyang himuon nga totally jud para sa mga turista. And then Abi ni mo, day? Paminaw mo, day. Ito, mauli ka ron, day. Abi ni mo, day? Ako, day, ganahan kay kong bakasyon dito sa Bella Teresita Dos. Napay isla dito? Patong isla mga upaw. Askang ninduta dadan o uyab. Sag ako, day, ganahan kay ko dito, day. Di ko ganahan mo uli, dire. Nindot kaing hangin. Basta, day, tuwa lagi ka dito, ma-inlove jud ka day. Ganahan jud kay ka mo star dito.
Kadtos Dudong Ryan ug si Inday Mona. Abi nimo, kung uyab ba to? Aw, sigurado. Enjoy! Can you just zip your mouth, Yaya? Unsa may naana mo na Lisa, ha? Nganong laban man kay mo ana niya? Sir, naunsa man ka, sir? Ikaw dito may nagubo, sir? Tito? What's wrong? Tito? Unsay problema? Okay lang ko na eh. Dahil lang ko tagdan ninyo. Ngano kong dili tagdon, Tito? You know what? First time kong nakakita ni mo ngayon nani ka. Unsa may problema? Wala ko may lipay sa mga panghitabo dres bay. Is it all about Mona Lisa? Iba ka, Tito? Wa sa gid ko kasabot. Kung anong na-focus inyong attention anang Mona Lisa. Uy, Rafael? Rafael? Naunsa ko taon ka? Nalibog gamay. Pwede ba pasagdan ko ninyo dre? Nahubog ka? Eh, pag ana, ha? Tanawa rin yung itsura? Kung doon na kay problema, mahimo ba atong istoryahan? O sa naging na pala? Ang bumamoy? Ano ko kita bino mo? Huwag nag-iningon si Ana, sukad lang ni abot si Mona Lisa. Tita, salamat kayo ha ngayon mo kong gida pagtuloy din eh. Enjoy kay ko, tita. Karon pa dyan ko naka-experience ani. Angel, magana ko, tita, oy. Mas maayo rin noon, nga na-enjoy ka. Pero, dili man gyud pagsuroy lang ang atong gianhi dinhi. Kay, unsa pa man day, tita? Basta, para na ako, suroy-suroy na gyud ni. Yan ni sakay tagbangka. Nya, nata dali, nag-relax ra, nag-enjoy, natanaw tas palibot, nga nindot kaayo. Nya, kaon. Di ba, tita, suroy-suroy ra? Suroy-suroy, dang negosyo. Pero, unsa ka imong hunahuna? Mas maayo ka nga ato ning palitong lugar din eh. Tita? Nangay ka sa akong opinion? Oo. Unsa imong opinion? Makakwarta ka tani kung ato ning paliton? Ma-develop pa ka ning lugar? Sobra pas ma-develop, tita. Kay sa akong nibawaan, mo ni ganahan sa mga turista. Kaning layo sa mga pollution, layo sa mga jeep, layo sa mga samok nga lugar. Unya, gusto kang ako ning paliton? Tita? Ako imong padesisyonon kung paliton ni mo o dili? Come 2021, the Philippines will celebrate 500 years of Christianity. Here in Cebu, the cradle of Christianity, Cebuanos will celebrate the gift of faith through Pagsangyaw 2021. Pagsangyaw 2021 is a massive, extensive, and creative evangelization campaign. Be involved, express your faith, and share the gift
the gift of faith. Oh, kaya nakakita ka nga makartahan ni. Nya ma-develop pa pud ni. So, ako ding paliton. May kinabalik na ang bangka. Biyaan isa tika din ha. Biyaan sa tamo din ni Ryan. Kay mubalik pa ko dito sa pikas nga lugar. Kay appointment pa ko ni Mayor. Kuha talang ko ninyo din ha. Pero tita, kung uban na lang di imini mo. Tita, uban lang ko nimo eh. Ay dili, bili lang isa mo din ni Ryan. Kinahanglan nga kaning lugar imong estudyohan og maayo. Kadiyot ra man kay ko, usa ka oras ra ko didto sa pikas, mubalik dayon ko para doon na kay idea kung unsay may nimo buhaton ha. Mubalik ra lagi ko dayon. Pag huna-huna din ha kung unsay may natong buhaton aning lugar. Usa ka oras ako mawa, ug mubalik ra dayon ko. Kinahanglan ibalik na ako doon na kay idea kung unsay may nimo buhaton ha. Ryan, ikay akong binlan ni Mona Lisa ha. Imo ko nimong gwardiya. Kinahanglan nga way magaras ani niya. Mubalik na ko dayon. Sige, arin ako. Naunsa naman ka, Rafi? Wala ko kasabot sa imong batasan ron. Nanawa ko sa opisina gahapon. Wa ka dito. Diin man ka. Watan ko maana, Rafi, nga di ka matingog na ako. Nag-iningon ka, ana. Sukad lang, gikuha niyo Mona Lisa sa bahay sa gupanan. Og hangtod karon, wa pagyud ka musulti nako. Kung unsay rason, nganong ipasagop ni Teresita, na si Mona Lisa nato. Sultihi ko, Rafi. Sultihi ko kung unsay rason, nganong gikuha niyo si Mona Lisa sa bahay sa gupanan. Sultihi ko nganong ato lang sa gupanan. Ayaw sa muka! Ay sa storya ba na ng Mona Lisa? Labad ko o anang Mona Lisa. Ay ko sa muka. Okay? Ay ko sa muka. Ikaw ba? Palabi naman kasi mong gibati oy. Ay si Palabi sip-sip kay Tita Teresita oy. Sip-sip day ko nga nangutan naman siya sa kong opinion. Ako rin ang gitubag. Opinion? Opinion to si mo paminaw? Ikaw ba? Kaya mo style. Tita, kuwanta diri mag-floating niya. Restaurant. Kaya mo style ba? Palapad mas papel. Huna-huna ra na imong palapad sa papel oy. Magbuot day ka bisag nagyud akong utok bisag pobre ko. Ngano wa masag gani opinion imong hang nindot. Parang imong hasad untay onoran nga opinion, imong opinion kinaraan man sad na. Ano masuya ka na ako? Suya? Ako masuya nimo. Hoy, pwes para makibaw ka. Di ko masuya nimo. Ako gay tinuod na pagumangko ni Tita Teresita. Oo, nasuya ko nimo. Nasuya ko si mo mata. Wa mo na diri. Ay gilab di akong matao, benan hilabot nimo. Kibaw ba ka do nga makagaba nang manghilabot sa diferensya sa tao? Hinatag na sa Ginoo la. Sug ka. Saba. Nagsulimbaw lang ng mata nimong libata kada. Unyag libat, di ka pa magpiyong. Pero, diba ka pa? Yak. Ano na kuya? Kuya, ano na ta? Mo maldito. Uy, maldita. Ikaw, maldito. Bayot! Bayot? Yan ang biyanan ko sa kagabilinan. Kung maldita ka ba? Iba, pakita na. Nalibat! Ikaw rin ganahan mo. Ikaw rin ganahan mo uban ako. Sabi kayo ha? Nga nang imo masakong gitukmod eh. Oh, may na kay parihat ang tugdamon. Bayot yun ka, kan masukol kag babae. Bayot? Bayot
ka bayot. Tanawa, pakiton tika usa ka bayot, ha? Ma'am, sir, pasas madam. Yaya? Si Ryan? Ay, day, wag magyapon mauli, day. Wala mo tawag sa cellphone? Kaya ako, day, wag ko'y load. Oy, pastilan. Yaya, kapilan ako ni contact niya. Pero naunsa naman na siya. Di man gid mo tubag sa akong tawag. Wa kay ni tabo ato nila didto? Ay, day. Ug doon na pa'y nahitabo nila dito. Una juming may baw dinis bay. Kay daghan ba yung tao dito sa Villa Teresita dos? Pero Yaya, ikatulo na ron nilang adlaw dito. Pero until now, I've been contacting him. Pero sige lang ring iyang phone. Imagine, Yaya. My goodness, 3 days? Yung agyapon ko'y contact nila? Ay, day. Ay, nalang ko kagol, anak, day. Basin ba ko ka ng wakto madani si Ryan ang iyang cellphone? Pero posible masag-snatch to. May mga rati si Ryan. Pero kanto, day, kay wa mo reply, bot ipasabot, ay kog samo ka. Yaya, ay ko taorig sungay ha. Gisapot ra ba ko? Taod-taod na ko sige contact ni Ryan. Hangtod karon wa gihapon ko'y nadawat nga message niya or text back man lang or ring back para nako. So, daghan kayo migsabot pero wa gid mahinayon. Tuod ana sige nilaglakaw. Pastilan, day. Ibot ipasabot, anak. Huwag ito'y mahims. Kay, Madam Teresita na gani ang magguyod. Bisag kinsa aning baya, maguyod yun na. Miss, nindot kang biyusa. Asa na ka nagstay, miss? Ay lag kasuko, ha? Masuko gid ko kay mo kung gidisturbo ha. Ikaw din limbawa ka? Awa ng sulob mo? Galud-luod ka lang. Oh, excuse me no, kay ba ko nga dili luod akong gisulob no. Kay kung luod pa ni di ta ka moduol nako. Kung kay ba pug ko nga mong niduol ka kay nabighani ka sa akong kagandahan, di ba? Niduol lang ko nimo kay abi mo ka na og kinsang buang nga. Wa ko mabighani nimo eh. Nahibong lang og kinsa man nagpasatasan og sunod-sunod sa iro ba? Niduol lang ko kay Kay naibog ka. Likod pa lang, naibog na ka. Dapat lang gatubang, lumangin. Pillar biya kang libata ka ha. Oy noon. Nindot nung ka magtalikod. Abas nindot na magtalikod lang ka permi. Mag-uban ka na yung taga ni. Anak ka maglakaw ha. Luura. Luura gini mo. May iro ay may pag-imo na ibutang sa iro. Ang ngayon. Ay na lang, nauwaw ka oy, kay naibog ka na ako. Okay ra na. Yak, paglumos diha. Kay bisag iho, isuka ka. Lakaw. Oy, sige mo ako, kay naibog. Ibog, ako naibog di mo. Uy, palabi oy. Ang apoy kaibog ni mo, kaibog na ako sa iro.
May pasakto ka. Pagdumos na lang ko. Abnormal! Sus, kamahay kasi mong ginikana, no, nga ikaw ilang na himong anak. Liwat ka sa kapardo. Kailan ka to? O, manto naman na to. Kapag kuyog mo. Uy, kailangan mong gipanulti na mong parto. Kailangan. Panawar, ha? Simang kay ka. Simang na kanila mataas na pa yung mong utok. Ayaw layo ha. Kay bako ko nga, nagbantay ka na ako, oy. Kay inguro bas tita nga, pabantayan ko. O sige, diha lang kay palayo. Kay bantayan ko nimo kay prinsesa biya ako. Prinsesa ka. Prinsesa sa basurahan. Ha? Uy, bigla sa imong tambal para maayo kami. So, hindi na. Magbayot. Bayot! Usa ka pagtuo